pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, himaya. hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Iduslit na untang lighter ngadto ni Yusuf. May usa ka buto nga milanog. Natumba ang usa ka kauban nga mikidnap ni Yusuf. Si Sandro di ang miabot. Gisundan gyud niya ang mga batanon. Mihatag og mubo nga higayon si Sandro. Apan napakitag pagsukol ang mga batanon. Maong napugo si Sandro pagpatay sa mikidnap ni Yusuf. Nagpaminaw lang ay si Rahim sa nahitabo pinaagi sa cellphone. Apan misamot ang kahibos ni Yusuf. Kay dili gid mo tuos si Rahim og lakip si Sandro, giapil pa nga pulos binuang ang maong hitabo. Mihilak si Yusuf sa kayubos. Human kakuhai siyang side si Yusuf, miadto siya sa kagulingon nilang Mary. Wa kapugi sa ulitawang Muslim. Nagkagako siya sa madre, ug murag bata nga mihilak. Giamaman siya ni Mary. Gitambagan ug gilikon. Yan ang pagkagabi, mapagipagkuman og kaon ni Yusuf, may nanuktok sa putahan. Magkari, igsuon, niya ang laing sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Kinsa na? Magpapasudla ko palihog, Yusuf. Sila na ko abutan. Aron, huwag makakita na ako. Yusuf, niya ako kay gisugo aron pagsusi ko usa ka tinuod nga kidnap ka og napatay ang nagkidnap nimo. Unsa may ang ipasusi? Nga wa man gyud siya mutuo. Tinuod bang hitabo? Nakadungog mi sa balita. Ang buti may pasabot nga daghan mo nga nagsusi sa hitabo. Di na kinalang mahibaw kay Yusuf. Ang importante nga gisusi namo ang tanang source maong balita og tinuod gyud di ay. Muslim ka? Kristiyano kani adto. Uusan ako sa mga followers sa gimahal o gigugman akong Islam. Gisugo ba mo nga pabantayan ko? Kinsa nagsugo? Dili tanang higayon nga mabantayan ka namo, Yusuf. Apan gahinan ka gyud namo og panahon sa pagbantay. Hapit sa tarang higayon, inyo kong gisunod-sunuran? Gigahinan ka lang og dili tanang higayon. So hapit tanan kong mga lakaw,
inyong nahibawaan. Pero ang nahitabo na ko ganiyang adlawan, wa ninyo mahibaw eh. Karon pa na mo mahibaw eh. Ang inyo man kinagibuhat. Ang pagbantay na ko. Tungod ka danon kakaayo alang namo, Yusuf. Bililhon kakaayo namo, Yusuf. Daghan na kayo tingali mong nahibawaan. Og nahibaw gid mo, ginahiubos ko sa ako maguwang. Usahaya taga nato og lugar ang pagduha-duha, ang pagduda. Sa batiuhon ako na sa tao. Apan, usa ka to kapag bansay-bansay, kung unsa ka ligon nga moatubang sa kamatayon. Busa Yusuf, ayaw kahiub siyang imong maguwang. Angay gihapon nga magpabilin ka sa imong pagtahod og respeto ni Rahim. Tungod kay usas si Rahim sa mga pinili ni Allah. Usas si Rahim nga himuong hagdanan paingon sa paraiso ni Allah. Tugani ko. Kinsay nagsugo ninyo nga pasunusunuran og bantayan ko. Yusuf, mahal ka sa imong maguwang. Mao ka na ibutang pag-ayo sa imong hunahuna og diha sa imong kasing-kasing. Mahal ka ni Rahim. Dili ko matugay. Salamat. Salamat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hapit matag-adlaw. May mapuno sa gibati kong kalibog. Pero may baw kong mahibaw ang rigid na ako kung unsa katinuod ang niya sa kong nauna. May lain siyang kauban na tuwa sa gawas. Sir? Oh, Flash. May gawas ng bisuod kaniya. Silang Yusuf. May duha ka kaubas-gawas. Una, ginungan sa taksi. Wala nila parang taksi. Yudungan nila sa taksi. Sir, makaduta. Sundo na to, Flash. Way hunong kining akong huna-huna. Kung usag yung kini si Yusuf. Papanuwas ako'y angin kadudahan na bata. Kay ganihalan, nagtuo ko nga nakidnap niya, iyang barkada. Ug nakaingon ko nga parehas nila si Yusuf. Pero sa laing higayon, nasayap na sad ko. Pero ni higayon na sab. Kinsa man ka ng mga tawhana. Nga ang usa sa misod, ug siguro yun nga nagkasulti sila si Yusuf. Oh, muli ko sila padong sumandawi, Flash. Hello? Sister Moon? Wa ka ba dahil matug? Wa pa. Doon ako'y gitype. May pahuway unang ko kay ikaw po yung akong mga mata. Nag-type? Mahimo mangutana. Unsay mong gi-type, Sister Moon? Maghimo kog libro, Yusuf. Uy, kanindot ka, Sister Moon. Hapit na man. Dugay pa kaayo ni. Dugay pa gyud kaayo ni Yusuf. Kung mamatay kog sayo, anha ni mahuman og sayo. Imong kaagi? Kaagi sa katawhang Pilipino. Kaagi sa ilang malisod nga pagigpisog. Kaagi sa kahiusahan sa Pilipino. Kaagi sa way kakapoy nga pagpaninguha. Aron makabot ang gugma o kalinaw sa tanang Pilipino. Gusto kay ko nga muhimo sa inyo ni Ana, Sister Mon. Pero, di yun may bawa ko nun saon. Bisan dili ka makamao sa maong trabaho, Yusuf. Apan usa ka sa buhing instrumento nga gigamit aron mahimo niya kining libruha. Sa dihang gikailata ka. Kusog kaayo ang dagan sa akong istorya. Tungod kay dako ug daghan ka kaayo gikatampo sa gibuhat kong istorya.
Salamat, Sister Moon, ha. Naibanan taon ang ibati kong kay ubos karon. Kay abi nimo, may kapuslanan da ko sa imong gihimong istorya. Unsay imong gibuhat? Bago pa ko nahuman og labaw, gilabhan ako ang mga huga og nagkadugo nga mga sinina. Karon, ako pang tambalan akong mga samad ug magtumar sa buog tambal. Okay. Ambo gyud sa dili pa matug, Yusuf. Permanente na, Sister Moon. Thank you. God bless you, Yusuf. Assalamualaikum, Sister Moon. Salamat ni Allah. Usa sa nakahatag og kalig-on mao si Sister Moon. Pabilin din ni Flash. Ako'y manaw. Usod ko sa Tapsilugan, ngay lang sudlan. Standby lang. Ready lang, Permi. Klaro mo na ko ang ilang naong. Gamitin ako ang cellphone para maklaro ko kung kinsa kini sila. Tapsilog duha ka buok palihog, miss. Balik duha. Bring mo lang palihog, ha? Wa man tinig nga magisundan. Siguro maginamog at dinis lang masoda. Pinuwas na din eh. Someday kinilugara. Basin to sa restaurant. Ani ko din maglingkod-lingkod. Huwaton ko nga mangkawas lagi ka sa restaurant. Andamon ko lang ang cellphone. Magpasangil ko nung mag-text. Dili mo ka nang migawas kay ka sa restaurant. May lang migawas. Dili ka po mao. Huwa patingali mo man. May lang migawas. Nagsunod ang duha pero dili ka po mao. Masod ko sa restaurant. Nada ko sa suod sa... Oh. Huwag tao din sa suod. Hain mo din sa pengon. Wala kayo tao. Hain mo din ang tulog ka tao. Nakita ba ni mo nga ng gawas nga itong isundan, Flash? O may naggawas, sir. Ikaw na nakita na karong ginagawas sukad sa pagsusutog sundan. Nanong na, sir? Wa man sila sa soda. Wasab sa CR. Basta wagid sila dito. Imposible ko. Flash. Flash. May misteryo kining Tapsilugan. Ipapila itong surveillance kining Dapita. Nagkukupag to nga may sikretong agyanan kining Tapsilugan na mula sa Tito Sluyo. Kuwari na nga sa tagiyan nining Tapsilugan. Yes, sir. Tara, bubalik ko din hugma. Himurang kong suki kining Tapsilugan aron di sila mahibong kung may nakailaman ganin akong dinidapita. Ayaw kalimot sa nga sa tagiya sa Tapsilugan. Yes, sir. Itsik tanan, hasta background.
Hello? Alright. Tinuod yun ay ang hitabo, Yusuf. Kuya Rahim? Sorry na istorbo tingalin ako ang imo katog, Yusuf. Tinuod yun ay nga gikidnap ka. Oh, ayaw pagsuri kuya. Okay ra. Nagkasabot ko. Iyon kay gidana. May mong gusto nga kinahanglang sigurado ka pirmi. Yusuf, sorry gyud kayo. Pasagdi ako nga mangayo ako og pasaylo sa imo. Nagkasala ako sa imo og labaw sa tanan. Nagkasala ako sa ala. But believe me, mahal ka sa ako. Palangga ka sa ako, Yusuf. Believe me. Salamat kuya. Hindi na ta magisgot yana. Basta luwas gihapon ko kuya. Oh, hain ka man karon o kanus ka man mo pauli sa Pilipinas. Di pa mahibawan. The truth is, di pa ko karon sa Europe. Mutawag ko sa imuha aron mag-sorry for what I've done. In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. I am sorry, ha? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. All the praises and thanks to be to Allah, the Lord of mankind. Genes and all that exists. Magsukol. Salamat, Yusuf. Allah will guide you. Before I forgot, mangutan ako sa imo. Oh, unsa man kana Kuya Rahim? Unsa man kana kadto si Sandro? Maguwang ni Madre. Pulis? Oh, no. Medyo sa Philippine Marine. Dili ba nga nasultihan ka naman ako? I see. Na ako ihangyo sa imo, ha? Okay ra ako nga mag-amigo kamo si Major kay naluwas man sab kaniya, dili ba? Pero mohangyo ako sa imo, ha, Yusuf. Panid ipalihog ang iya kalihukan. Kuya Rahim. Please, Yusuf. Please. Bye. Ayaw na kuya. Wala siya. Tawagan ko siya. Nganong ingon man ni Adto yung ipamalihog na ko. Iyan ang gi-off ang iya cellphone. Morning, Yusuf. Morning, Yusuf. Good morning. Good morning. Oh, permi ka din sa Tapsilugan, sir? Oh, good morning, day, sir. Oh, good morning, Yusuf. Permi lagi ko din kay lami din yung ganahan kay ko sa limpyo kayo. Kailan mo ang mga tao din Permi sa kadini, di ba? Amo ni din yung Tapsilugan, sir. Among duha ni Kuya Rahim. Kaya mong isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng puno na galing sa Unsay mapupunga kasayuran ni Sandro sa pagkatao ni Yusuf. Unsay may mahubat ni Sandro ning niatul nga hitabo sa kasayuran bahin ni Yusuf. Magarit, igsuon, sunda ang uban pa mga sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Bebe o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquiles Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Productions Center. tahanan.